ang atong pagpuyo sa kalibutan dunagyoy katapusan. Why usa nato nga nagpuyo dinhi nga dili matapos. Sama sad sa atong pag-eskwela dunay katapusan. Sama sad sa atong measurement sa kinabuhi nga gitawag nato adlaw, na asay buwan, na asay tuig. Matapos gyud ang adlaw, matapos ang buwan, matapos taklis laing buwan, ang tuig matapos. Mao na atong kinabuhi matapos. Pero duna di ay hukom, dunay judgment inig katapusan. Mao gid nay atong timan-an na ay judgment inig katapusan. Mao na sa unang pagbasa mibarog si propeta Jeremias didto sa templo ug misulti nga ihunong na ning inyong daotang mga buhat sulod sa templo. Kay di ninyo hunongon, makalaglag ni ninyo. Sama ng pagsigig pamakak, panapaw, pangawat, pagpatay, sa pagkilain, ampo anang mga Diyos-Diyos. Niya man na din daghan man na, nanimba man gani ron, ang usan nagwali. Awa day mga bakakon din Oh, na waday mga malawayon din kadaghan. Waday din gasiging libak, panglibak, siging kasuko. Nya siging simba. Mao na ingos propeta Jeremias hunungan na. Nya siging pangwarta kana bang kuan kay taning kwarta gyud. Magpatay na lang gito tungod aning kwarta. Kana hunungan na. Matod pa ni propeta Jeremias kay doon na lagi hukom. Unya ra ba ang makalaglag gyud ay nato mao gyud ang atong daotang mga buhat. Dili ang makapatay nato mao ang mga sakit. Kada mga sakit, kanang mga disgrasya, kaning mga calamity sama ng linog ug uban pa, dili kay na siya makalaglag. Ang makalaglag yun, ang makaguba yun sa atong kinabuhi kinig yung sala. Nya jutay ra ba kaayo ang karon patanawa ra gud sa kuan kana ganing mga health tips ba, kanang mga tips para healthy ta. Wa gyud kayo gahisgot og sala. No. Kasagaran gyud isgutan unsay maayong kanon, unsay exercise, pero wa gyud kayo gahisgot nga ang sala likay. Number 1 nga likayan ang sala. Kay kun ato ra bang subayon, ato gi siya bang tugkaron, hapit tanan nga makadaot sa atong kinabuhi, gasugod gyud og sala. Di mo to? Tutok man muna ko. Pananglitan. Nganong daghan kay chemicals ang atong lawas karon. Daghan kay nga cancer. Ako'y nabasahan na sa internet ang atong kanhi superstar na athlete Lydia De Viga. Agaw buhay na. 57 years old. Ako, kuan pa ko. 59 ako. Hapit ug makaabot karong November. 58 pagyud ko, sumanghod ako siya ko sa katuig. Nya, athlete ko to. Champion ko to track and field. Sa to pa, purti gitong mayuha mo maintain siyang lawas. Karon, na agaw buhay tungod sa cancer. Ngano man na, nasudlan tag chemicals. Unsa man ang mga chemicals, gisagol sa pagkaon, dihas mga baboy, mga manok, tanan nga mga feeds karon na ay chemical. Tanan nga atong gipangkaon, gipakaon anang mga bata, pulos-pulos gina processed storage nga stored nga mga foods na agya po na chemicals. Ang atong mga utanon, hapil na mga isda na ay mga chemicals gibutang. Kay ngano man kwarta. Kwarta kay di nimo butangan og kanang chemicals, di man ta makakwarta. Og magsalig lang jud ka sa kaning
abot sa yuta nga kanang tawag organic na panganon pa na sa mga insects, dili nimo sprayhan, why maani nya di nimo butang og fertilizer, pila ra man say abilidad anang yuta mo kuan man dayon na mga duha nimo katanom mo ana, di na siya mo bungag tarong, butang ig chemicals. Kaon sa tag chemicals kana mga baboy, maghuwat ka atong baboy nga moabot og tag 7 ka tuig, usa o 7 ka tuig, 7 ka buwan, hangtod usa ka tuig una pa ka makaihaw na kadugay nimo ng siging lawog, pangita ng mga bani saging, ubod saging, apil pang akong apelido diha, ana ngita ng tahop, siging lubok anang kuan, latta anang mga dahon, nya kumot anang tahop na lawog ganto, hinay kay tubo, pakan argo nagfeeds, di ba kada nimo tan-aw ikabuntag nausab ang lawas. Tulo pa lang kabuan, wana, pertinan dakua. Di ba? Di kwarta dayon. Manok, magsalig ka ng manok, sige kag sabod anang manok, tad ka ng kamuting kahoy, nga imong isabod. So, wagot kay naong imong manok Pero butangi og kanang mga feeds, di ba? Sus, maglisod kog lakaw ang manok, magkaang-kaang og lakaw. Usa pala, kuan pa lang 20 ka adlaw, 30 ka adlaw, wana. Ihaw na. Nagsalig atong sabod-sabod, 5 ka buwan una pa kakaihaw mauna nya og tungod ni ana purting chemicals unsa man ang salaa, materialism, garbo, ambisyon nga madato. Halab himog dagko kayong mga factories, dagko kayong mga budiga, storage of foods, aron volume ang akong ma-income, binilyon o binilyon ang akong ma-income, pero gibutangan to na akong chemicals. Tindaghana. Depende lang kanus atang mga matay. Depende sa atong immune system. Punan pagid aning nilo og maayo ang immune system sa mga tao tungod anang siging tan-aw anang naa cellphone mga but nagkaadlawon. Siging duwa, siging tanaw ang mga dagko, mga tiguang tanaw, apil nga sa ning nagwali, na dugay kay mo ang mga batanon magsigi sa TikTok, siging games ana. Abutag kadlawon wa nay tarungtog kanang 8 hours na standard nga katog, may lag nagamit diha ang katunga tingali 4 hours nga naa pa ang kagabhion. Wow, mga tog aris buntag. Wa naman na ikuan ko no, matod pas mga medical experts na to, wa naman na ikwintag matuog kag adlaw. Agawas no og balihon gyud nimo, pero dugay pa na mo adjust ang lawas. Ang gusto gyud lawas gabi gyud kay natural man na siya. Aron mo boost ang atong immune system. Hindi low kay immune system. Kay tungod kuwang stog, bumbahag chemicals. Patay na yung kidney, patay na yung atay. Wa may panagang. Low pag yun, ngilngig pa kay kaaway. Murabag nasod ba? Ang atong hinagiban, espada rag sundang, unya ang atong kontra, mga canyons, mga missile, di takakuan di taka, saan ko pagsukol? Nya ang atong lawas, wa na ang immune system, ang atong kuan nadaot na tungod sa pagkakuwang sa tug, bubahan aning daghan kay chemicals. Nya wa pag yung mga exercise, way pagpasingot kaayo kay ngano man mahal masag mo adto kag gym nga sige na malaglingkod unsa man ang salaa, vanity, pleasure, comfort, ana no, og daghan kay diya sa cellphone ang naka-attract og maayo nas internet, lust, kalaway, kaulag, naa sa diha ang violence, anger, naa diha ang lies, naa diha ang mga bakak, sigitang basa anang mga bakak, gaaway ang mga bakakon naa diha. Di ba? Likayan ko na nato tanan, wa nay chemicals, saktos tog, wa nay away, wa nay linibakay. Unsa kay may tabo nato? Healthy ta o dili?
healthy kayo. Naraman din ang solusyon. Wa pa'y gasto. Hiusa pa. Happy pa. Mo develop ka ta? Yes. Nagtinabangay god. Karon crab mentality man ta. Kinabyunay. Why development ka mo sustainer eh? Naka na lang development sa Ukraine, bangan pa kaana, development sa Russia, per tingil ngiga, pero karon ilang gipangguba tungod sa sala nga pride, anger, greediness ug uban pa. Mao na niingon si propeta Jeremias, kuno nga ni mga sala ang iyang gisulti aron munindot ang inyong kinabuhi. Si Kristo sa diri sa atong ebanghelyo niingon sad siya, ibta pag-una kanang mga sagbot nya sunugo na sila. So ang judgment di ay kung sala ang atong gipuy-an, inig-end sad sa atong kinabuhi, gawas nga daot na ta samtang ni apata dinhi, inig abot sad sa judgment ang nagsigig engage aning mga sala, unahon day ta pag-ibot or pag-judge, bugkuson og iiksa ngadto sa kalayo. Apan ang mga trigo katong nagtinarong maotoy dados kamalig. Sige, lingian na imong tupad kay murag giduka na rabana. Ing na unsa man ka, sagbot ka o trigo. Sige na, pangutan na, sagbot ka o trigo. Ay naa gani sala, sagbot. Wa gani sala, trigo. Kinsa man nato din hiroy way sala, ambot lang. Pulos ta sagbot. Nya maghuwat dayta nga moabot tong panahon sa ting-ibot. Ayaw. Mao na ingon si Jeremias, pag hinulsol na karon, kay ang Ginoo mapasayloon, ang Ginoo buutan, mahigugmaon, andam siyang mudawat sa atong pagpangayob pasaylo. Mao na dinhi sa atong kani-ganing unsengan ani atong tubag sa Salmo, pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Hiligugmaon, puno sa gugma ang puloy-anan sa Ginoo. Nya kay kining kalibutan iya man sa ning puloy-anan niya dinhing gugma, pero usahay lagi kusog kay ta nang sitwasyon nga sana mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Ang Ginoo ba, moingon ang Ginoo, mahal kita, pero kita moingon sa ta, mahal ko siya. Dili ang Ginoo, mahal natin ay iba. Pero musukli lang kita, pag ingos Ginoo, mahal kita. Moingon sa ta, mahal din kita. Agakos dayon. Ano nagot? Kasuwayan sa ko na suna, ginagmay. Ginagmay lang. Wa kay ito, dinag ko kayo. Di bang pranang inyong gibuhat. Sobram sa nang inyo. Unya, sa may sunod. Naatay mga model sa ni Bishop Chupilo Camomot, San Vicente Ferrer, San Roque, Mother Teresa of Calcutta, o guban pa mga santos na kaya di ay nga magpuyo ta subay sa pulong sa Ginoo. Kung kitang tanan maningkamot na niini pagkanindot nya unsaon man pagsugod palit mog slat para ni Venerable Chupilo Camomot para makaambita sa iyang mga virtues. Gakinahanglan ta og virtues ni Bishop Chupilo Camomot kay guha gani matumba ra dayon ta sa atong pagkahuyang, mahimo ra dayon tang sagbot. Una akong giingon gahapon, challenge ta og kuan 10 slots gikan karon hangtod 27. Ana sa ginango anay, naagi na malit gahapon halinan tag mga dool-dool 7 ka tag 10 slots. Dako tag ha. Pero daghan sa kaing nanghatag nga dili 10 slots pero 40 ang daghan. Namo nang ning daghan-daghan atong halin gahapon niabot na ang atong total nga halin og 4,558 ka slots. Pakpak. Nusa ka ni moabot og 5,000 no? May taog moabot na ni kay 5 na rabalan ka adlaw da sa 27 napay 2,442 slots nga nahibilin. Pag kanindot og moapil ta sa kwarta man lagi na pader ingon ka dili kwarta. Ngako ba
ayaw pagsighigugmaan ang kwarta nimo para lang ipalit og mga dagko nga mga butang. Higugmaa hinuon ang atong simbahan ug ang atong isig katao nya gamita ang kwarta para ana. Dili kay pagsigig padaghan sa kwarta hangtod ato na lang gamitan og mga chemicals ang atong mga pagkaon og mga ilimnon nangamatay na noon ta. Dili kay paghigugma lang anang kwarta nga gamiton ko ni kay ipalit ko nig mga gadgets, ipalit ko nig load aron magsigi kog luwaw og tan-aw anang computer games kana mga laway diha og kana mga violence diha. Ayaw ana paggamit sa kwarta, makadaot man nato. Hinon mo gamit ana mo lagi moderate ba, guided by virtues nga gipuy-an sa mga santos like ni Venerable Chupilo Kamomot. Og sa atong pagpalit og slot, iapil sad nato atong kasing-kasing ang gugma ba og pangandoy matakdan unta ako sa imong mga virtues, Venerable Chupilo Kamomot. Mao man akong giampo ni Bishop nako, Bishop buutan man gyud kay ka, ako buangon man ko, tagay ko gamay nga share. O karon ang gamay nga share nga iyang gihatag nako, di kay ko mawili og kwarta. Anang sige lang hatag. Ana di ko mabalaka og kwarta. Wa jud ko ma-stress tungod anang kwarta. Labi na gyud karon. Atong mga kuan kaning ato dinhing mga bayronon, dagko kay tag bayronon tungod aning atong mga projects. Di ra sad ko ma-stress. Anang nya naara say ginagmay ngusod. Nganuman nako pwede magani mo, pwede magani himuon sa Ginoo ang 5 kapan makapakaon sa 5,000. Pwede manggis Ginoo nga ang tubig himuong bino, ang patay mabuhi, ang dagat mahimong karsada sa usa lang kapag pamilok. Kani pakahang project sa simbahan ang dili mahuman nga kaalang manis kaayuhan ug kahimayaan sa iyang ngalan. Relax lang. No. Testingin ninyo dito sa inyong balay. Relax kay mo Pangayo og virtues gikan sa mga santos nga inyong paborito. Nya iapil si Bishop Chupilo Kamomot kay generous sa kay ni siyang muhatag tungod kay gipuy-an sa niyag maayo ang maong kinabuhi. Aron makasuod gyud tang tanan ni ining hiligugmaong lugar or puloy-anan sa Ginoo. Niingon man gani diri sa atong usa sa mga linya sa atong stanza, palibihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan kaysa 1,000 katuig sa laing dapit. Nindota no? Palabihon ako ang usa ka adlaw lang diha sa imong balay kaysa 1,000 katuig sa laing dapit. Kana bang mga ambisyon tang moadto tag Amerika, moadto tag inana. Nindot man ano? Iapil sa pangambisyon nga makapuyo ta dito sa iyang puloy-anan. Isag usa lang ka adlaw, pasabot karong adlaw suwaya natog puyo ang iyang kinabuhi. And we will experience how beautiful the house of the Lord. Manindog na ta.